Maayong adlaw mga higala. O salamat sa Dios. O makapasalamat gid kita nga kada adlaw iya kitang pukawon. O makita na usab nato ang iyang pag-atiman. Ug gani hangtod karon labaw gid natong pasalamatan. Daghan nga mga tawo ang nangamatay sa tibuok kalibutan. Apan dini pa gid kita buhi pa pinaagi sa tabang sa Ginoo. Karon nga episode kita sa episode 14. Ug ang atong gahisgutan may tungod sa kalayo gikan sa langit. Ug atong mahisgutan gid pag-ayo kung unsay tumong sa Dios ug kung unsa kini gapunti nga uluhan niya atong gahisgutaan. Apan sa dili pa sama sa atong naandan, balikon gihapon nato ang milabay nga mga episode para sa pagprescogate sa atong mga hunahuna para maayo nga pagkahanay kung unsa ang atong gahisgutan karon. Sa miaging episode 12, atong nahimbawan nga nagpakita ang Ginoo ug ang duha ka anghel kang Abraham. Ug nahitabo kini sa mga usa pa ka tuig sa wala pa matawo si Isaac, ang batang gisaad ngadto kang Abraham ug diha kang Sarai. Sa ato pa diha sa mga 99 pa ka tuig ang edad ni Abraham, nahitabo kini nga nagpakita ang Dios ug ang duha ka anghel ngadto kaniya. Unya dayon sa miaging episode 13, atong nahimbawaan nga natawo gayud si Isaac ug nakaabot ang panahon nga pinaagi kaniya. Naghatag ang Dios ug usa ka hulagway nga propesiya kung unsa ang mahitabo sa iyang bugtong anak nga si Jesus kung makaanhin na sa kalibutan aron pagbayad sa atong mga sala. Ug kini insakto gayud nga hulagway nga pinaagi kang Isaac bisan kung wala pa makaabot si Jesus dinhi sa kalibutan, makita ug maklaro na mismo ni Abraham kung unsa gayud ang mahitabo kang Jesus. Bugtong anak si Isaac sa iyang amahan ug bugtong anak usab si Jesus sa iyang amahan. Parihas man sila og kahimtang. Silang duha nakatungas sa Mount Moriah ug silang duha mipas-an og kahoy. Kung atong mahinumduman, si Isaac sa pagtungas niya sa bukid nga didto siya gihalad gadalaman og kahoy. Ug si Jesus usab mao gihapon ang nahitabo kaniya, mipas-an siya og kahoy nga mao ang krus nga diha siya gilansang. Silang duha nakatungas lagi sa Mount Moriah. Silang duha pag-abot nila sa ibabaw sa Mount Moriah, gipahigda sila sa kahoy nga ilang gipas-an. Si Isaac gipahigda diha sa kahoy nga iyang gidala. Ug mao gihapon si Jesus, gipahigda siya sa kahoy nga iyang gidala ug diha gid siya nagantos. Dayon atong nahinumduman nga wala makadayon makahalad si Isaac kay naay gihatag sa Dios nga karniro nga puli kaniya. Kung atong una-unaon pag-ayo kung atong mabalikan ang nahitabo sa miaging episode, diya sa aktual nga gadunggabo na ni Abraham si Isaac, kalit lang siya gitawag sa Dios. Ug miingon gani ang Dios nga ayaw unsaa ang bata. Pinaagi niini, nakita ni Abraham kung unsa ang plano sa Dios para kanila. Kung atong mahinumduman sa panahon nga diha nga nasunog na ang karniro, nakapamalandong si Abraham. Base na ignan niya ang iyang anak nga si Isaac. Nga ikaw unta ang masunog o ikaw unta ang magantos. Apan salamat gid sa Dios nga naay insakto nga nagantos. Apan si Jesus sinunog iya, gipatay gayud kay siya man ang insaktong karniro nga gihalad sa Dios aron kita maluwas. Wala man kapakyas ang iyang pagpakamatay, hinuon nakadayon gid ug nagantos para sa kada usa ka tawo nga mituo ug aron kita maluwas ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang atong nahisgutan sa miagi nga episode. Ug karon balikon sa nato paghisgot ang pagbisita sa Ginoo ug sa duha ka anghel kang Abraham kun unsa kini nga pagkahitabua. Pagbiya na sa mga anghel didto kang Abraham,
miadto sila sa usa ka syudad nga ginganlag Sodoma. Apan ang Ginoo nagpabilin kay naa siya'y giistorya kang Abraham. Ang duha ka anghel mipadayon sila sa kung unsa ang gisugo sa Dios kanila ug miadto sila sa syudad nga Sodoma. Ug ang Dios nagpabilin ug naa sila giistoryahan ni Abraham. Basahon nato kung unsa ang giingon sa Ginoo kang Abraham diya sa Genesis kapitulo 18 bersikulo 16 dayon 20 hangtod 21. Unya mibiya ang mga tao ug miadto sa usa ka dapit diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham aron pagpagikan kanila. Unya miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora ug ang ilang sala dako kaayo. Busa muadto ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Sa ato pa miingon ang Ginoo nga dako kaayo ang mga sala sa tao sa Sodoma ug sa Gomora. Basahon nato kung unsay nahitabo sa pag-abot sa duha ka anghel sa Sodoma ug kung unsa kini nga salaa nga nakaabot at tubangan sa Dios nga sobra kang ngilngig ug kahilas ang ilang ginabuhat dito. Mubasa kita diya sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 1 hangtod 11. Unya ang duha ka anghel miabot didto sa Sodoma sa pagkagabii ug silot naglingkod didto sa ganghaan sa Sodoma. Sa dihang nakita sila ni Lot, mitindog siya sa pagdawat kanila ug mihapa siya sa yuta. Ug siya miingon, naghangyo ako kaninyo akong mga agalon. Muhapit una kamo sa balay sa inyong ulipon ug magpalabay sa kagabhion. Ug manghugas kamo sa inyong mga tiil ug sa pagkabuntag mamangon kamo ug sayo ug mupadayon sa inyong paglakaw. Ug sila mitubag dili kay sa dalan lamang kami magpalabay sa kagabhion. Miingon lugar kini nga mga anghel. Apan siya namugos gayud kanila ug sila miuban kaniya ug miadto una sila sa iyang balay ug sila gihikayan niya ug nagluto siya ug pan nga walay patubo ug nangaon sila. Apan sa wala pa sila makahigda, ang balay ni Lot gilibutan sa mga tao sa syudad, sa mga tao sa Sodoma, mga batan-on ug mga tigulang, sa tanang mga tao gayud. Unya ilang gitawag si Lot, hain ba ang mga tao nga mianhi kanimo karong gabii? Pagulaas sila nganhi kanamo aron kami makikilawas kanila. Kini nga mga lalaki nga nakapalibot ngadto sa balay ni Lot, gipangita nila karon ang duha ka anghel nga mibisita ngadto kang Lot ug gusto sila nga makighilawas niini. Unya si Lot migula sa pultahan ngadto kanila ug gitakpan niya ang pultahan sa likod niya. Ug miingon siya, naghangyo ako kaninyo akong mga igsuon nga dili kamo magbuhat sa hilabihan nga kadautan. Ania karon, ako adunay duha ka anak nga babae nga wala pa makasinati og lalaki. Akong pagulaon sila, nganha kaninyo ug buhatan ninyo ang inyong buot buhaton ngadto kanila. Ayaw lamang ninyo hilabti kining mga tao kay sila mianhi sa landong sa akong atop. Ug sila miingon, hawa diha, ug miingon pagayad sila, kining tawhana mianhi sa pagpuyo, ingon nga usa ka dumuduong, ug buot mahimong maghuhukom. Karon buhato namo kanimo ang labi pang dautan kay kanila. Ug gipugos nila pag-ayo ang tao nga si Lot ug miduol sila aron sa paglungkab sa pultahan. Unya gikab-ot sa duha ka tawo si Lot ug gipasulod nila siya sa balay uban kanila ug gitakpan nila ang pultahan ug gibutaan nila ang mga tawo nga diha sa pultahan sa balay. Gagmay ug dagko ug nagsukarap sila sa pagpangita sa pultahan. Ngilngig ang gibuhat sa mga duha ka anghel
nga nag-adto sa Sodoma ug sa Gomora. Sa ato pa, gabi na pag-abot sa duha ka anghel dito sa Sodoma. Ug naa si Lot galingkod sa ganghaan nga maoy galingkuran sa mga pamunuan. Usa atong masabot nga basin na ay katungdanan si Lot dito sa Sodoma. Makapamasin kita ug basin tungod kay sapian siya ug ilado dito sa Sodoma ug tungod niini mao siguro'y hinungdan nga gihatagan siya og katungdanan didto nga syudara. Kini si Lot mo'y atong gihisgutan nga pag-umangkon ni Abraham nga nagikan uban kaniya sa ilang pagbiya sa Ur paingon sa Haran. Ug unya nag-uban pa gayud kaniya paingon sa Kanaan. Dato silang duha ni Abraham ug midaghan ang ilang mga mananap didto sa Kanaan ug miabot gani ang panahon nga nag-away ang mga sulugoon ni Lot ug ang mga sulugoon ni Abraham tungod sa pastuhan. Busa nagbulag si Abraham ug si Lot aron masulbad ang giawayan sa ilang mga sakop. Ug dayon, kung atong mahinumduman ug atong mabasa diha sa Genesis kapitulo 13, gipagpili gani ni Abraham si Lot kung asa siya gusto nga mobalhin. Mao'y gipili ni Lot ang yuta nga tambok ug patag nga duol sa Sodoma ug didto mibalhin ug sa kadugayan didto na gani mipuyo sa Sodoma. Bisan kung hilas kaayo ang gapangbuhaton sa mga tao adto nga syudara. Sa ato pa permiro nga panahon nga pagbalhin niya didto distansya pa sa Sodoma. Ug sa kadugayan, misulod na gayud siya sa Sodoma, bisan pa man kung nahimbaw-an niya nga sobra kadautan ug kangilad ang kahimtang sa mga tao didto. Atong mabasa ang mahitungod sa pagbulag ni Abraham ug ni Lot diha sa Genesis kapitulo 13. Kung gusto ka nga mobasa, mahitungod ni ini nga nahitabo, makita man nimo ug daghan pa ang imong mahimbaw-an may tungod ni ini nga kaagi ni Lot ug ni Abraham. Sa pag-abot sa duha ka anghel sa Sodoma, wala mahibaw-in ni Lot nga mga anghel di ay sila, kay mga lalaki ang ilang dagway. Apan nahimbaw-an ni Lot nga delikado ang mga estranyo sa Sodoma. Busa iya unta silang panalipdan didto sa iyang balay. Wala man say kasayuran nga mga anghel di ay kadto nga sinugo sa Dios para pagsilot sa Sodoma ug sa Gomora. Apan ilang gibalibaran si Lot, kay miingon sila nga didto ra sila sa dalan magpalabay sa kagabhion. Apan wala magpabalibad si Lot, busa nakauban ra sila kaniya ug giabi-abi gayud niya sila pag-ayo. Apan sa wala pa sila matulog, gilibutan ang balay ni Lot sa tanan gayud nga mga lalaki sa Sodoma, mga tigulang ug mga batan-on pa. Ug ilang giingnan si Lot nga iyang ipagawas ang duha niya ka bisita aron makighilawas sila kanila. Sa ato pa, kung atong hunahunaon kining tanan nga mga lalaki nga nakapalibot sa balay ni Lot, mga bayot ang tanan nga mga lalaki gayud sa Sodoma. Murag wala gid lugar mapili, tanan gayud nga mga lalaki nagpalibot o gusto makighilawas ni ining duha ka bisita ni Lot. Unya gihangyo sila ni Lot nga dili kadto buhaton. Apan igo lang sila nasuko og ilang gipagtuklura, busa gibira sa mga anghel si Lot sa sulod ug ilang gipangbuta ang tanang mga lalaki. Sa ato pa, gamhanan ang mga anghel nga miadto sa Sodoma. Ang tanan nga nag-alirong sa balay ni Lot, karon dili na makakita. Atong basahon ang sunod nga nahitabo sa Genesis kapitulo 19, versikulo 12 hangtod sa 29. Si Lot gipangutana sa duha ka tawo, aduna ka ba'y kauban dinhi? Dada ang imong mga anak ug ang tanan mong mga sakop ni ining syudad ug pamiya kamo dinhi kay laglago namo kining dapita.
Gidungog sa Ginoo ang makalilisang mga mulo batok sa katawhan ni ining syudara ug gipadala kami niya aron paglaglag sa Sodoma. Unya giadto ni Lot ang mga pamanhunon sa iyang mga anak ug giingnan sila, biya kamo dayon ni ining dapita kay laglagon kini sa Ginoo. Apan nagtuo sila nga nagtiaw lamang siya. Sa pagkakaadlawon giapura si Lot sa mga anghel pagbiya sa syudad. Miingon sila, pagdali, dad-a ang imong asawa ug ang duha mo ka anak nga dalaga ug biya kamo dinhi aron dili kamo maangin sa pagkalaglag sa syudad. Apan naglangan-langan gihapon si Lot. Busa siya ug ang iyang asawa ug duha ka anak nga dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawas sa syudad. Gibuhat nila kini kay ang Ginoo naluoy man kang Lot. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila didto sa gawas sa syudad, miingon ang usa ka anghel, dagan kamo aron kamo maluwas. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa kabungturan aron dili kamo mga matay. Apan si Lot mitubag, kung mahimo, dili kami muadto didto. Giila ko nga dako ka gikatabang kanako. Salamat kaayo sa pagluwas mo kanako. Apan layo kaayo ang kabungturan ug hiapsan ako sa kadaot ug mamatay ako sa dili pa makaabot didto. Busa paadto ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. Ang anghel mitubag, uyon ako sa imong hangyo, dili ko iapil paglaglag ka ng lungsura. Hala, daga na, wala ako'y mahimo sa dili ka pa muabot dito. Kadtong lungsura, gitawag og Zoar kay giingon man ni Lot nga gamay ra kini. Sa pagsubang na sa adlaw ug nakaabot na si Lot sa Zoar, gipaulanan sa Ginoo ug nagsigang asupri ang Sodoma ug ang Gomora. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog lakip ang tanang mga tawo sa mga syudad ug ang mga tanom niadtong dapita. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya milingi ug nahimo siyang haligi nga asin. Sayo sa pagkabuntag midali pag-adto si Abraham sa dapit diin nagbarug siya uban sa Ginoo. Milantaw siya sa Sodoma ug sa Gomora ug sa tibuok walog ug nakita niya ang aso nga nag-utbo sama sa aso nga gikan sa usa ka dako kaayong hudno. Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog, wala niya hikalimti si Abraham ug gipaikyas niya si Lot sa kadaot. Sa ato pa, baliko nato paghisgot ang bersikulo. Gisultihan sa mga anghel si Lot nga mudali pagbiya uban sa iyang pamilya kay laglago na nila ang Sodoma. Giadtuan dayon ni Lot ang mga pamanhunon sa iyang mga anak, apan wala sila motuo kaniya. Wala ta masayod kung unsay hinungdan. Naglangan-langan pagayud si Lot hangtod nga gipugos pagdala sa mga anghel paingon sa gawas sa Sodoma uban sa iyang asawa ug sa iyang duha ka buok nga mga dalaga ug ilang gisultihan nga mudagan gayud sila ug dili mulingi ug dili muhunong. Mao kini ang giingon sa duha ka anghel ngadto kang Lot ug sa iyang pamilya. Apan milingi ang asawa ni Lot, busa na himong haligi nga asin. Wala kita masayod kung unsay hunahuna sa asawa ni Lot, basin nawili sa daghang mga kabtangan ug iyang nabiyaan dito sa Sodoma ug mo'y hinungdan nga milingi siya. Ug basin usab nakaingon siya nga basin dili tinud-on sa Dios. Gipaulanan dayon sa Dios ang Sodoma ug ang Gomora sa gakalayo nga asupri ug nasunog pag-ayo ang tanan apil ang mga palibot. Ang tanan nga anaa sa Sodoma, balay, mga mananap, mga kahoy, ang tanan nga anaa niini nasunog pinaagi sa kalayo nga gikan sa langit. Sa ato pa, gipuo sa Dios ang Sodoma ug ang Gomora. Ang pangutana,
Ngano kahang gipuo sa Dios ang Sodoma ug ang Gomora? Unsa kay hinungdan? Apan klaro nga gilaglag sila sa Dios tungod sa ngilingig nila nga trabaho nga mao ang ilang pagkabayot. Ug karon, hisgutan sa nato ang grupo sa LGBTI. Ug sa episode 10, basin makahinumdum kamo, nahisgutan nato kini nga mga grupo tungod sa rainbow nga gisaad sa Dios nga dili na niya lunupan ang kalibutan. Giangko nila kini ug gihimo gani nila nga banner ilang giwagayway halos tibuok kalibutan ang ilang kahimtang. Ang LGBTI mao karon ang ilado nga ngalan alang sa grupo sa mga bayot, sa mga tumboy ug uban nga klase nga sama niini. Ang buot ipasabot sa LGBTI, ang L ga-represent sa lesbian o tumboy. Mao kini ang mga babae nga pakagusto sa pariha nila nga babae. Ang J ga-represent sa gi o bayot. Mao kini ang mga lalaki nga pakagusto sa ilang sama nga lalaki. Dayon ang B ga-represent sa bisexual o silahis. Ug ang kahimtang niini mao kini ang lalaki nga naay asawa apan makagusto usab og lalaki, o babae nga naay bana apan makagusto gihapon sa babae nga sama kaniya, mao lugar kahimtang niining bisexual. Ug dayon ang T ga-represent sa transsexual. Mao kini ang lalaki nga muandirgo pinaagi sa mga opera para mahimong babae, o babae nga muandirgo pinaagi sa opera para mahimong lalaki. Balhino nila ang ilang gender nga gihatag sa Dios kanila. Ang lalaki magpakababae ug ang babae magpakalalaki. Dayon ang I ga-represent sa intersexual. Mao kini ang mga tawo nga wala kasayod kung lalaki ba sila o kung babae. Sama pananglitan sa laing nasod, naay mga form nga gapilapan, panahon kung sila mubiyahe sa lain na usab nga mga nasod. Mupilap sila sa ilang ngalan, dahil pag-abot sa gender, dili sila mutsik ni adtong lalaki o babae, kay moingon sila wala kuno sila gender. Nga kung atong hunahunaon, babae ug lalaki ra ang gender nga gihatag sa Dios sa matag usa. Hunahunaa gani kung unsa kini kam hilas nga trabaho nga ilang gapangbuhaton. Ang gender nga gihatag sa Dios kanila wala nila dawata ug ila hinuong gisalikway. Unsa di ay ang ilang paghunahuna sa Dios? Nasayop ba ang Dios sa gender nga iyang gihatag kanila? Usa matag usa kanato? Wala man. Apil ang mga taga Sodoma sa grupo sa LGBTI, kay gibiyaan man nila ang disenyo sa Dios alang sa ilang mga lawas o sa ilang gender. Ug halos tanan sa mga lalaki, mga bayot, o basing gani naay mga asawa sa uban. Niadto nganla nato og bisexual. Makapamasin kita kay halos lagi tanan lalaki sa Sodoma ug sa Gomora panahon nga nakaabot ang anghel didto sa Sodoma, gusto gani silang makihilawas. Mas gipili hinuon nila ang pagsalikway sa espesyal nga disenyo sa pagbuhata sa Dios kanila. Ang kalihukan sa mga tawo nga gaapil sa grupo sa LGBTI, gapaklaro lang nga ilang gitalikdan ang gusto sa Dios mahitungod sa ilang sexuality ug ang iyang disenyo para sa ilang mga lawas. Gisalikway nila. Wala nila dawata. Kung makahinumdum kita sa pagbuhat sa Dios sa lalaki ug babae sa unang tao, duha ra ka gender, lalaki ug babae, si Adan ug si Eva. Ug espesyal kini nga gibuhat sa Dios ug wala man siya kasayop.
Apan pinaagi ni ining gabuhaton sa grupo sa mga LGBTI, ilang ga ipaklaro nga sayop kuno ang gender nga gihatag sa Dios ug dili gani nila gadawaton pinaagi sa ilang pagbalhin sa ilang mga gender. Ug ang disenyo nga gigasa sa Dios kanila, dili na importante. Sa ato pa, wala sila'y pagtahod sa Dios, hinuon, kada adlaw, gusto hinuon nila ipakita ang ilang pagsupaka sa Dios, pinaagi sa ilang gapangbuhaton. Kada adlaw, sige nila ipakita. Gani daghang tag makita nga inaani nga mga grupo, halos gapasikat sila. Gusto nila nga ipaklaro gyud ang ilang kahimtang. O klaro nga gasilutan gayud sa Dios kini nga salaa. Di man niya ga ipalabay. Ug daghan gani klase-klase karon nga mga sakit nga gihatag sa Dios pinaagi sa mga pagpakighilawas sa susama nila nga gender. Kung makapaminaw ta o makatan-aw ta sa mga balita, klase-klase nga mga sakit, ngilingig nga mga sakit ang gipadangat sa Dios, pinaagi ni ini nga ngilingig nga mga sala ang pagsalikway sa gender nga gihatag sa Dios kanila. Nasa kita hisgutan nga pila ka punto. Ato lugar ning ayuhon paghuna-huna o paghisgot para nga makapamalandong ikaw kung unsa ang angayon nimo nga buhaton. Una, klaruhon nato kini pag-ayo nga sa unahan hukman sa Dios ug silutan ang tanang mga tao tungod kay wala sila mudawat kang Hesus nga maoy ilang manluluwas. Maoy mahitabo sa unahan. Mao lugar ang pagtan-aw sa Dios sa tanan kung nakatuo ka ba o wala. Dili man tungod kay mananapaw ka, dili man tungod kay nakapatay ka o kawatan ka, o dili man tungod kay bayot ka, transgender o intersexual ka. Ang pagtanaw sa Dios kung nagtuo ka ba kang Hesus o wala, mao'y iyang paghukom sa unahan. O bisan ang mga taga-Sodoma o ang mga taga-Gomora nga ingon sa Dios nga mahilas ang ilang gabuhaton, ibutang sila dito sa impierno tungod kay wala sila mudawat kang Hesus ug dili tungod sa ilang pagkabayot. Sa ato pa, silutan sila tungod sa ilang pagkawalay pagtuo ug dili man tungod sa ilang kahimtang. Ug silutan sila dito sa impierno kay ilang gidaganan ang Dios ug wala nila dagana. Galayasan hinuon nila. Apan maklaro hinuon ang diha sa kasing-kasing sa mga tao pinaagi sa ilang gapangbuhaton. Busa kung mao'y ikinabuhi sa tao ang mga ngilingig nga mga sala kada adlaw, kasagaran layo ang kasing-kasing adtong tawhana gikan sa Dios. Ug dili gayud siya gusto nga mudangop ngadto sa Dios. Kay nahimbaw-an nila diha sa ilang kasing-kasing nga gasupaka sila sa disenyo o gusto sa Dios. Busa dili sila gusto mudangop sa Dios, dili sila gusto muduol sa Dios, ug dili sila gusto magpakatabang sa Dios. Mailaman ang tao pinaagi sa iyang gapangbuhaton. Busa kung maoy ikinabuhi sa tao ang mangilingig nga mga sala o gasupaka sa gusto sa Dios, maklaro nato nga wala gayud niya kasabot kung unsa ang paagi sa Dios para kaniya. Siguro nga ang pagkabayot sa mga lalaki sa Sodoma, pinaagi ni ini, nagpakita lang nga ilang gibaliwala ang Dios. Gisalikway nila ang tumong ug ang disenyo sa Dios sa ilang mga lawas. Mailhan ang kahoy pinaagi sa iyang bunga. Ang saging maklaro nga saging kay naay bunga nga saging. Ang mangga maila ug makita kung mamunga. Dili man ako makahukom ug dili pod makahukom ang imong silingan apan pinaagi sa imong gaipakita sa kada adlaw
gaipaklaro lang nimo kung unsa ka. Kung unsa ka, makita lagi pinaagi sa imong bunga, sa mugawas, sa imong gabuhaton, mailhan ka. Ug dili kay ang imong silingan mo'y makahukom o ako, pero ikaw mo'y gapaklaro kung unsa ka nga klase nga pagkatao. Niya ang usa ka importante nga punto nga atong hunahunaon. Kung naay tao nga gasunod sa mga gaitudlo sa Dios ug tungod niini, supak kaayo alang kaniya ang mga kalihukan sa grupo sa mga LGBTI, unsa kaha ang insakto? Makapahayag ba kadto nga tawhana sa mga gusto sa Dios o kung kinahanglan ba nga maghilom lamang? Sama pananglitan kanako nga usa ka pastor, misyonary usab, o usahay makatudlo, makapahayag diya sa atubangan sa mga batan-on. Kung makatagbo ako og usa ka grupo sa LGBTI, labi na gyud kung makaapil diya sa panimbahon, kinahanglan ba nga akong sultihan may tungod sa gusto sa Dios o kung pasagdan na lang ug maghilom lamang? Mga igsuon, kinahanglan nga gawas nun kita sa pagpahayag kung unsa ang gaipanudlo sa Dios diha sa iyang pulong. Mahitungod sa bisan unsa nga topic, labi na gayud ang mahitungod niini nga grupo sa LGBTI. Gatudlo kita o gapahayag kita nga dautan ang pagpatay. Gapahayag o gatudlo kita nga dautan ang pagpangawat ug dautan ang pagpanapaw. Busa, makapahayag man usab kita nga dautan man usab ang pagsalikway sa disenyo sa Dios nga gihatag kanato. Kung diya kita atubangan sa atong gadalon nga mga grupo, makapahayag kita, gapaniguro kita nga masabot gyud pag-ayo. Ug gatudlo kita sa mga pagkinabuhi. Igsuon, higala, kung makaabot ka sa punto niini nga grupo sa LGBTI, kung mahimo, itudlo gyud kini insakto. Ilabi na ang mga pastor kinahanglan nga dili sila maghilom, kay responsibilidad nila ang pagpahayag kung unsa ang sulod sa pulong sa Dios. Dili hinuon nato tumong nga masakitan sila og pagdaot niini nga mga grupo apan pinaagi sa dakong gugma. Ipaabot nato kanila ang tumong ug tuyo sa Dios nga dili niya gusto ang pagsalikway sa gender nga gihatag sa Dios. Kung naay membro sa grupo sa mga LGBTI nga masuko sa panahon nga imo silang sultian, sa panahon nga imo silang pasidan-an, o sa gaipahayag ug mangita sila og paagi nga makapahilom kita nila, malakang nila ang atong pagkagawas nun isip mga citizen ni ining atong nasod. Kay naay katungod ang matag usa ka tawo sa pagpahayag kung unsay iyang gatuuhan ug labi na gayud sa pagpahayag kung unsa ang giingon sa Dios sa Biblia. Higala hinumdumi kung unsay tuyo o tumong sa Dios para kanila, isulti, ipahayag, bahala kung masuko ug magmahay sila kanato. Importante kaayo nga atong pasidan-an ang mga tawo nga gaapil sa grupo sa mga LGBTI. Kay kung maghilumra kita ug maabtan sila sama sa nahitabo sa Sodoma o sa Gomora, na makagbasol gayud kita. Makagbasol gayud kita kay ngano nakita nato sila, natagbo nato, naatubang nato sila apan wala nato sila pasidan-i, wala nato sila sultihi. Pagpakabana sa imong palibot, pinaagi sa pagsulti sa matuod nga ang ilang padulungan mao ang linaw nga kalayo kung dili sila mutuo. Ang uban nga atong mapasidan-an hinuon may tungod sa ilang mga binuhatan ug may tungod sa ilang walay pagtuo, musalikway ra gihapon sa Dios. Apan ang uban mutuo ug maluwas gayud. Aduna gay mabag-o ug aduna gay mutuo.
Tungod kay mo'y atong topic karon nga episode, ang diha sa Genesis Kapitulo 19, may tungod sa paghukom sa Dios sa grupo sa mga LGBTI dito sa Sodoma ug sa Gomora, ipadayon sa nato ang paghisgot ni ini nga grupo. Dito sa ubang mga nasod, gidili ang grupo sa mga LGBTI, na ay mga nasod nga dili man sila gadawaton, ug usahay gani silutan sila ug kamatayon. Ang sama sa mga bayot o tumboy, sama sa Arab country, istrikto sila nga nasod ug dili gid nila gusto nga naay makita nga lalaki nga nagpakahuyang, silutan nila og kamatayon. Busa basin naay mga bayot didto pero dili sila magpaila tungod ni ini nga silot nga ipahamtang kanila. Apan ang ubang mga nasod sama sa Amerika o sama dinhi sa Pilipinas nga duha gid ka kamot ang gaidawat sa daghang mga tawo, gidawat sila sa komunidad kini nga grupo sa LGBTI. Apan ang pinaka-importante, dili mao ang gaitugot o ang gaidili sa imong nasod. Kung gahinangop ba ang imong nasod o dili may tungod sa grupo sa LGBTI, dili man kini mo'y pinaka-importante. Dili usab mo'y pinaka-importante ang gasultihon sa imong mga silingan. Kung gadawat ba sila o dili. Ug dili usab mo'y pinaka-importante ang gaitudlo sa imong pastor o sa imong pari. Ug dili usab mo'y pinaka-importante ang gaitudlo sa imong mga maestro o maestra sa eskwelahan. Mahitungod sa grupo sa LGBTI, kung dawaton ba nila kini ug dili. Dili kini mo'y pinaka-importante. Ang pinaka-importante, mao ang gisulti sa Dios, kay siya man ang tag-iya sa tanan ug siya ang maghuhukom sa tanan sa matag usa ka tawo sa kalibutan. Mainantuson ang Dios ug gaagwantahon niya ang atong mga sala sulod sa dugay kaayo nga panahon. Apan dili gayud niya luwason ang tawo gawas lang kung muluhod sila atubangan ni Hesus ug mudawat sa gaitunol kanila nga kaluwasan. Mo'y bugtong paagi mo ang pagtuo ug pagdawat kang Hesus. Kini nga episode nakapokus kini sa grupo sa mga LGBTI ug sa sangputanan sa mga tawo nga sama ni ini ang ilang gabuhaton. Atong basahon ang uban pang gisulti sa Dios, may tungod ni ini. Ug paminaw pag-ayo kay laluman ang gahisgutan sa Dios dinhi nga mga bersikulo o gahisgot kini sa mga tawo nga gasupaka sa Dios. Diya sa Roma Kapitulo 1, versikulo 21 hangtod sa 28. Nahibalo sila sa Dios, apan wala sila magpasidungog kaniya. Ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna, pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbes himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan niya gibuhat sama sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Sa ato pa, nagsugod ra sa wala nila pag-ila sa Dios, wala nila pasidunggi ug wala nila pasalamati ang Dios nga mao'y tag-iya sa tanan ug ang maghatag usab sa tanan, wala nila himayaa, wala nila dayga. Nakaampo hinuon kini nga mga tawo sa mga ribulto nga porma og tawo, mga mananap nga nagkamang ug mga mananap nga tig-upat ang tiil. Gisalikway nila ang matuod nga Dios, ang magbubuhat ug nagampo sila sa mga buta nga igo lang gibuhat. Ingon nila nga mga maalamon sila, apan di ay mga buang-buang ug mga bugo ug ang ilang gabuhaton dili madawat at tubangan sa Dios.
Imbes mo ipasalamatan ang Dios nga walay kamatayon, gibaylo na hinuon nila sa mga butang binuhat ug naay kamatayon. Padayon kita sa pagbasa. Tungod niini, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaw-ay nga gitinguha sa ilang kasing-kasing. O gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuuran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbes ang magbubuhat nga mao untay angayng daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tawo, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babae wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababay. Ug ang mga lalaki usab wala na makighilawa sa mga babae kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat. Busa na hiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man moila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugaw, huna-huna ug sa salawayong mga buhat. Sa ato pa, gisulti sa Dios nga hugaw sa iyang atubangan ang gabuhaton sa grupo sa mga LGBTI. Bahin sa ilang pagpakighilawas, ug makauulaw kaayo kini nga ilang mga kailibgon. Ang gaapil sa grupo sa mga LGBTI mibuhi sa natural nga pagpakighilawas ug gabuhat sila ug sa lawayong mga butang ngadto sa ilang isig kalalaki ug isig kababay tungod sa kaulag. Gisulti sa Dios nga pulos binuang ang ilang gihuna-huna ug malaw ay ang gitinguha sa ilang kasing-kasing. Nakabuhat sila ni ining makauulaw nga mga trabaho, kay bisan kung nailhan nila ang Dios, wala nila pasidunggi. Isip Dios, ug wala usab nila pasalamati, busa nangit-ngitan ang ilang salabutan. Mao kini ang gisulti sa Dios, bahin sa pang-sexual nga kalihukan sa grupo sa mga LGBTI. Gipatuyangan sila sa Dios tungod kay gasupaka sila sa Dios. Ang kamatuuran may tungod sa Dios, gipulihan nilag mga bakak. Nagsimba hinuon sila og nagdaig sa mga butang nga igo lang binuhat. Aniya na usab ang laing punto nga atong hunahunaon. Kung apil ka sa grupo sa LGBTI, unsa ang angay nimong buhaton? Karon nga nadungog nimo kini nga episode nga para sa Dios, gikaligut-gutan niya kini ug hugaw nga mga trabaho para kaniya. Kining imong nadungog, nakapaduha-duha ba kanimo? O kung insakto ka ba sa imong pag-apil sa grupo sa mga LGBTI, makapangutana ka sa imong kaugalingon. Gakahadlo ka na ba karon sa pag-atubang sa Ginoo? Niya ang tambag alang kanimo. Dampa ang Dios. Kay tabangan kagayad niya aron mabag-o ka. Reperon kagayad niya. Ug basin sobra kini kalisod nga hunahunaon alang kanimo nga diha ka karon sa grupo sa LGBTI. Ug gusto ka nga muling kawas pinaagi sa tabang sa Dios, mahimo gayud niya ang tanan. Wala may imposible. Tanan gayud mahimo niya bisan paman kung diha ka na karon niya kahimtang. Gaipapanganak gani niya ang mga baog. Nahimo niya. Mao'y gapaulan, ang gapasubang sa adlaw, ang gapalunok mao ang Dios. Ang gapakilat, ang gapahangin, ug ang gabuot sa tanan. Iya ang tanan, ug bisan ang imong gay kalibog ug gay kabalaka karon,
mahimo niya nga ihatag para kanimo kung maoy imong gusto. Gipatungha niya ang yuta gikan sa ilalom sa mga dagat sa pagbuhat niya sa kalibutan. Diya sa episode 1 ato kining nahisgutan. Diya sa sinugdan gibuhat sa Dios si Adan ug si Eva nga sama sa kaugalingon niyang dagway nga liwat gayud kaniya. Apan nawagtang kadto pagpakasala nilang Adan ug nataw kitang tanan nga sama kang Adan nga broken ug guba nga dili nato mahimo sa atong paagi nga makahibalik kita ngadto sa Dios. Pareha sa baso kung maguba na dili na kini makabalik sa iyang hitsura. Sama man usab kita kung dili kita magpakitabang sa Ginoo, wala kitay mahimo. Mga makasasala kita ug nga nagkinahanglan pag-ayo sa Dios ug sa iyang grasya. Apan misulti ang Dios nga kung mutuo kita kang Hesus, anam-anamon kita niya ayuhon hangtod nga makabalik na usab kita sa pagkasama sa dagway ni Hesus. Busa tuura kita kang Hesus ug magpasalamata kita ngadto sa Dios ug simbahon nato siya ug dikit gayud kang Hesus. Tanan natong buhaton, itutok nato ang atong mga mata ngadto kang Hesus ug dikit dili kita magpalayo kaniya. Kung sama niini ang atong buhaton, tabangan gayud kita sa Dios sa tibuok natong kinabuhi. Ug sa unahan dadon pagayud kita niya diya sa pagkasipti sa langit. Mga igsuon, layasan nato ang dautan ug dangpon nato si Hesus. Kay gahulat man kanato si Hesus, duha ka kamot ang iyang gaikawhat ug gapangandoy gayud siya nga ikaw ug ako mudangop ngadto kaniya ug magpakitabang ngadto kaniya. Ug ilabi na gayud sa bag-o pa lang nato gihisgutan nga grupo sa mga LGBTI nga para sa atubangan sa Dios, dautan gayud ug ngilngi ug sobra nga pagsupak ngadto kaniya. Balik kita diha kang Lot, unsa kaha ang nahitabo kang Lot sa pagawas niya sa Sodoma ug sa Gomora. Giluwas sa Dios si Lot gikan sa Sodoma sa wala pa niya paulani ug gakalayo nga asupri. Sa ato pa gipasipti sa Dios si Lot, wala man niya itugot nga maapil si Lot kaog daw ug maabo didto sa Sodoma ug sa Gomora. Gipagawas niya sila. Gipasipti usab sa Dios silang Noe diya sa arka sa wala pa niya palunupi ang kalibutan. Ug mahisama usab kita niini. Kita nga mga mituo kang Hesus kay ibayaw kita sa Dios didto sa langit sa dili pa niya ibubu sa kalibutan ang mga silot ug ang mga hukom nga hapit na gayud moabot sa kalibutan. Mooy kahimtang ug mooy kamatuoran. Dili kita mahadlok kung unsa ang mahitabo sa kalibutan. Kay kining nahitabo sa Sodoma ug sa Gomora adunay dako nga mensahe para sa Dios. Nga bisan pa man kung silutan niya ang mga walay pagtuo ngadto kaniya, ikaw kung nakatuo ka, isipti man kitang daan sa Dios. Agi sa pagsira ni ini nga episode, basahon sa nato ang pulong sa Dios. Diya sa Lucas kapitulo 17, bersikulo 26 hangtod sa 30. Ingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mauusab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila nangaon, nanginom, nangasawa, ug namana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ug ang lunop miabot ug gilaglag silang tanan. Ingon usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot, sila nangaon, nanginom, namalit, namaligya, nananom, nagtukod og mga balay, apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma,
gikan sa langit, nag-ulan og kalayo, ug asupre, ug gilaglag silang tanan, mauusab unya sa adlaw nga ipadayag na ang anak sa tao. Sa ato pa, ang buluhaton sa mga tao, gapadayon nga gapadayon. Tukod og mga balay, inom, kaon, pangasawa, pamana, sa walay pagpanumbaling, sa may tungod sa pagsilot sa Dios sa kalibutan. Mao kini ang mahitabo sa unahan. Kung unsa ang nahitabo sa panahon ni Noe, sa panahon ni Lot, mao gihapon ang mahitabo sa unahan. Mga igsuon, masipti gayud kita pinaagi sa pagdawat kang Hesus nga atong personal nga manluluwas. Hayahay, ug dili kita masilutan apil sa mga tawo nga walay pagtuo.